Magandang hapon, buenas tardes, Metro General Santos. Magandang hapon, Mafia Malulem, Soksajen. Ako inyong makaubang karong hapuna sa ngalan ni Brigada Erindikasyon, kini si Brigada Ruel Dumantay. Makaubang kanyang matang hapon o karong hapuna dari sa programang Mukalampag sa mga ahensya sa gobyerno o pribadong mga tao nga wala giaksyonan ang mga problemang nakaapekto sa komunidad o mga hingtungdan. Maong sa mga reklamo nga wala giaksyonan sa dugay ng panahon, di pwede yan! Mga kabrigada, Abril 29, 2022. Napulo ka adlaw na lang yun, ha? Mo desisyon na kita kung kinsa atong pag-apilion. Siguraduha lang yun ninyo. Karag yung makatabang sa toa mga kabrigada. Karag yung adunay saktong damgo plano mga kabrigada para sa General Santos City. Dili nang puro na lang mga kabrigada kapalpakan ang mga naadi ang ginginabuhat sa atong panggoberno, labing pa sa atong lokal nga panggamhanan dari sa General Santos City. May hapon kaninyo tanan. Sa ngalan ni Brigada ngayon, ako ang sublion sa makausapakin yung makauban, Brigada Ruel Dumantay. Nagkikinang na lubinrales atong kalawasan mga kabrigada, napuli ato ang nigari patak mineral. Ayaw mo kalimot mga kabrigada kay kanyang mga minerales. Importante kay sa atong lawas. Kay kung kulang ta sa minerales sa kalawasan, posible mga kabrigada ha, nga kining siyempre dili maabsorb kining mga vitamins sa atoang kalawasan. And of course ato mga kabrigada diha, mga tatay, ato ang mga boss nga nagapaminaw karon. Ayaw mo pagpakaulaw. Sa iyo mga partner mga kabrigada, kinanglan mulung taray mga kaisunan ang inyuhang performance para sa inyong misis. Nga mo nang kinanglan mga kabrigada, mag hard pull na kita. Mga kabrigada, kung aduna pod mo yung mga pangutana kabahin sa itong produkto sa brigada, pwede ka mong makikalayon sa mga numero nga 0970-277-7730. Ako sublion, 0970-277-7730. Managlahi nga mga isyu ang atong iskutan, may kanabutan sa iyong komunidad, bisan pa man personal nga isyu o pribadong individual nga gusto ninyong reklamo o problema nga buot ninyong matagaan o pagtagad. Sa mga magtiayon nga dunay problema o gibinuangan sila mga partner, abay, di pwede yan. Iskutan nato na diri sa tong programa. Kung aduna pod mo yung mga legal nga pangutana, ipadala ang iyong mensahe sa numero nga naa sa inyong mga TV screen o i-message ang official nga Facebook page sa Di Pwede Yan. Ang mga pangutana gikan sa atong kabrigada. Una, attorney, aduna unta ko'y gusto kasuhan. Kaso wala pa ko'y budget sa karon. Pwede ba na ko siya pasakaan o kaso kung naan ako'y budget? Bisag pila na katuig ang minabay? O ang ikaduhang pangutana gikan sa tong sender, attorney, do na ba ko'y katungod nga si tahon ang among silingan nga may buhat o basketball court sa kalsada? Atubang sa abuang balay? Ang mga tubag ni ana mga kaigsuna na nasa uling parte sa itong programa at tagin ninyo na mga kabrigada. Samtang, house to house, bakunahan, batok COVID-19. Wala nagmalampuson, ato ka ng hiskutan din sa opinion. Giangkon karon sa Department of Health kung DOH nga wala nagmalampuson ang himong house to house nga bakunahan bato ka na COVID-19 tungod sa gamay nga ihap sa mga nagpabakuna. Sigun pa ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje nga nindot ang maong programa apan dismayado ang mga health workers bisan pa man house to house na kinitungod kay daghan ang dili interesado sa bakuna. Tanan matod pa nga area sa tibuok nasod gihimo ang balay-balay nga bakunahan apan gamay ra ang nahimong turn out ni ini. Sa karon ang DOH ang magmugna og estratehiya aron nga mapataas pa ang ihap sa mga magpabakuna samtang pipila ka residente nga dili bakunado uyon unta sa house to house nga pagpabakuna apan anaa lang gihapon ang desisyon sa usa ka tawo kung magpabakuna ba o dili. Atong paminawo naman naglaing opinyon sa atong mga kabrigada. Para dili na kay hasol mga biyahe pa mamba. Nya, mahal na kayong pamasahe ron.
Nya. Inig mag adto pa kapila na pud. Naunsay mau mahutdan pang gud mam. May pasa tong ako nagpabaksin ko ba nahutdan sila kan. Moto balik na pud daw. Moto mong pabor na lang kuan ang kan mam. Para ni na kay Lisa kan. Ay magpabaksin na sila kay maoro kay para sa ilaha raman gyapon na. Dilis lahat mo tuwa tong kuan kanang makamatay daw 5 years na lang. Istorya ra na pandaot. Pero dili man natin naod. Ano for me mas okay siya kay kanang ang mga tao nga dili makaadto na rin na dili kadto sa vaccination site is magka opportunity sila nga kuan nga ma-vaccinate. Okay lang as long as dili siya kanang ipugos. Nga moingon sila nga kailangan nga magpa-vaccine gid ka kay kanang kanang kuan siya. Kanang kailangan jud nimo siya. For me po okay siya kasi usually man gud sa mga tao dili man gid mandatory magpa-vaccine pero kanang for safety lang man gud siya then since nung nagpa-vaccine na tong mga tao nag-as ng rate sa nagpa-vaccine mas nagbaba ang cases, mas okay siya. In favor ko kay mas ikabuti man gud na siya sa tao then mas magbaba ang cases, may possibility po na malay mo magkaroon ng face-to-face. Then, since daghan po na nahitabo ng mga event, like ng mga rally sa mga, then, murag feel na ko basig, may possibility po na mabalik ang kaan, magtaas ang rate sa mga magka-COVID. Asa po okay lang, kay murag ka ng ano po, ng, kung ano po siya sa time po ba no? Kaya ang uban busy, ano ba? Tapos kapoy man po magpilagod sa mall, kaya daghan kayo yung tao, ano ba? Mura crowded na po kayo. So okay lang. Sa ko, okay lang. Kuan lang. Positive lang eh, kay siyempre, para man po na sa ato, buhato na lang nato tong part bilang ano ka nang, bilang, siyempre, di na mumuyo man tadiri sa ilahang ano, sundo na lang nato ilahang mga patakar. Total, para man po na sa ato Mao na mga kabrigada kay murag nahimong disbayado ang mga health workers nato. Dili lang nasa Jensen na kun dili sa tibok nasud mga kabrigada pero unta pinunta diri sa Tom Jensen kay nganuman mao nang level 2 gihapon ta kay mga kabrigada hina o mubo ang percentage kada pabakuna sa mga seniors nato diri sa General Santos City. Mao nang kutob karon na ata sa level 2 mga kabrigada sa atoang alert status apil diri ang General Santos City mga kaisunan. Unta kani mga opisyales, labin pa na, mati mga opisyal sa gobyerno diri ang mga senior na no, isa unta rin sila sa muawhag, nining ato mga senior mga kabrigada, nga magpabakuna na kita. Mapabakuna ba? Aron nga siyempre, para magyapon ni sa tanan mga kaisunan. Ang problema, kay lahi manggod ang ginaawhag ni atong mga opisyales, labin pa kay nanay, lahi man ang ginaawhag ni nanay pre, kay ano man, ang kabrigadahan daw, ano daw, gapangulik daw 15 pesos, maungan yung giauhag niya sa iyang rally. Dapat to auhago niya itong mga senior nga magpabakuna na. Kay total makatabang man ang bakuna. Dapat anak na na imong pagabuhaton. Dili nga katong imong guba-gubaon kanunay, kanang kabrigadahan Jensen. Huwag makakasabot sa mga programa sa kabrigadahan Jensen. Ayan na siya guba-guba. Kaya ang tao, di tanawa mga suko doon sa inyo ha. Di tanawa kung saan nahitabo sa mga rally. O katong nakuha ng video, ang tao ay tao, pipila ng kabangko. O kay nga naman, puros pang guba man inyo hanggiyan buhat sa pagpang-rally. Dapat, ana, pag-rally, ana, yung mga senior diha, nga maminaw sa inyo ha. Auhagon pagpabakuna. O, ana, dapat na ha. Aron nga siyempre, ma-alert level 1 na talugi pata sa aing lugar ba. O, nag-alert level 1 na mga kabrigada. Kaya nindo pagod ni, ang house to house, kaya di na ka magpila, di na ka magulat-ulat, okay raw tag naka sa mall, kay tugnaw. Pero kung dili sa mall, sa barangay, ang mapila ka, pero tiginita, so okay yung taning house to house mga kabrigada. Ato na lang po ang hagon, ato mga nanay di ang mga senior, aron nga ma-alert level 2, ay ma-alert level 1 na ang Jensen. Okay, isa sa mga rason nga dili ma-alert level 1, kay mubo ang turnout sa nabakunahan ng mga seniors at wadri sa syudad. Aron inyong mga apo, mga lola diha, nga naminaw, inyong mga apo, makabalik na gyud og kanang face-to-face classes. Kay buro na po na sila sa ilahang sa inyong mga panimalay. Naray ang tao na diha, di patakabantay usahay. Huwag na gasulod og klase na, nagduwa na nag-ML siguro diha. Mas maayo mang yun tong na, makabalik na gyud ang face-to-face classes. Di ba? Kamo, na may mga reaction diha. Pwede nyo ko nang i-text mga kabrigada. O, siyempre, sa itong mga kaisulan nga nagpaminaw karoon na,
pre-registration ha, alang sa panghatag nga fuel subsidy, gisugdan na. Pipila ka tricycle drivers, dismayado. Ato ka nang hiskutan sa pagbalik sa Di Pwede Yan. Di Pwede Yan. Alas 3:31 na itong oras, mga kabrigada, pangapinabudiha. O gusto mo galamian nga kape, mga kabrigada, nga makapahealthy pa, diri na ta sa Maxan 8-in-1 Coffee, Max Healthy, Max Sarap. Uy, sa ito mga kabrigada, ha? Good news ha, para sa mga pinalangga na ito ng mga kini, mga miyembro sa kabrigadahan dyan sana. Aduna kita ginipahigayon nga kabrigadahan, libreng tuli o bukol, mga kabrigada, libreng operasyon tuli. Alright? O libreng operasyon bukol o konsultasyon. Among operasyon, ginipahigayon, mataga-adlaw nga Sabado, dyan sa kabrigadahan compound. Kauban nato si Doc Edwin Valencia o ang atong mga midwives po, mga kabrigada. Para sa dugang impormasyon, pwede ninyong bisitahon ang opisina sa Kabrigadahan Center. Tapad lamang ka na sa Brigada Complex, dari sa NLSA Road, Purok Bayanihan, Barangay San Isidro, General Santos City. Gikan Lunes hangtod Biyernes ang iyong pagpalista, mga kaisunan, alas 8 sa buntag hangtod ka na alas 4 sa hapon. O dalahan ninyo ang iyong mga donation record book. O mga ilang tagpasaylo kay kaninga programa, mga kabrigada, sa Kabrigada Foundation para lang yun kini, mga kaisunan, sa mga miyembro sa kabrigadahan Jensan nga ginadaot ni Nanay. Miyembro ni, para sa mga miyembro. Dakong tabang na po ni. Pila daan ang operasyon, mga kaisunan, sa tuli. Pila daan ang operasyon sa bukol, mga kabrigada. Nya, daot-daotol lang nila ang kabrigadahan Jensan na nga 11 naman yung tao na sila. Santang! Giaprobahan na sa Commission on Elections, CONCOMELEC, ang kining request letter sa exemption sa pagpanghatag og fuel subsidy bisan pa man og election ban. Apan, mga tricycle drivers dismayado sa gamay nga panahon nga gihatag sa DILG sa pagvalidate sa mga listahan sa makadawat sa maong ayuda. Ibrigada mo, Eva Kaitom. Una nang giingon sa labaw sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 12 nga si Regional Director Renato Padua nga adunay gisumite ang ilang buhatan nga request letters sa Commission on Elections kon COMELEC aron mahatagan og exemption ang pagpanghatag og fuel subsidy bisan pa man og election ban. Og kaniadtong Abril 26, giaprubahan na sa Commission on Elections kon COMELEC ang request letter sa LTFRB. Buot pasabot, giresume na ang pagpanghatag og pondo alang sa nasampit nga programa. Pinaagi sa Memorandum Circular Number 2022-047 nga gihatag nga guideline sa DILG. Nakabuta nga kinahanglang muhatag og validated list sa mga franchise tricycle driver kung asa lakip na dinhi ang ilang mga e-wallet accounts pinaagi sa pagpa-register sa mga tricycle driver sa portal nga gihatag sa buhatan tungod ipaagi na ang pagpanghatag og fuel subsidy sa ilahang mga respective e-wallet accounts. Okay, natanggap natin yung kwan actually sa office nung Webex ng hapon. And then we started doing the data validation. Ganito yung data validation structure. Set up na mo ang mga databases nung Webex at saka Friday, including the online. So gusto ko lang kasi talagang mapakita na yung data na meron tayo, we did not only parang get it from somewhere, no? So meron tayong, nag-set up tayo niyan. But we started deploying the link noong weekend. Usa lang si Reagan sa mga nakabalo nga adunay subsidiya nga ipanghatag ang gobyerno alang kanila. Apan sa adlaw sa deadline pa kini nakabalo nga adunay validation ang kinahanglang salmutan ni ini. Rason nga nadismaya kini. Na kuan po sila ma'am, kay sayang pa to ma'am ba? Kung kuan, makatabang-tabang pa to sa mua. O itong naningkamot po may gahapon o apply sa uban na mga kauban nga, masulod na mo o karang kuan sa kuan. Mapasulod na mo sila sa kuan ma'am, gumamit po mga cellphone masking kuan lang, at least ma-plaster po, makakuha po sila. Oh, nakapilap na may. Oh, nakapasa na may, pero amot lang kung makuha na to ma'am.
Kay human naman daw gahapon ang uban na dismaya gani ma'am kay eh gagahaan tod gahapon naman wala man lang sila nagpahibalo nga kuan kadagan sa kuan ma'am dili lang man kami. Ulan init kung maning kamot si Tatay Arsenio aron nga dako ang ma-income ni ini. Tungod dili kini kabalo mo gamit og Android cellphone, kinahanglan pa kini magpatabang sa iyang anak nga kahibalo mo gamit aron maka-fill up og online validation. Oh, kabalo na oro wala mga wala dugo man ko ano wala man ko pa pelapon nya mo ko ni mo ko ano cellphone ko kabalo mo ano kano cellphone nga kan. Cellphone ko kan man kanang atumang kan. Ano man ko ka wala ko ka pila kana ugma pa kung ma dayon to. Murag karon to mako kay balo ana kato sulti sa mga driver. Karon lang nga semana. Okay, kabalo pud ka nga throw online na sa Ipati. Wala pod. Apan giklaro sa HEPE, sa Motorized Franchising and Regulatory Board, kon MTFRB, igo ra pod sila misunod sa mando sa gihatag nga deadline sa DILG. Ah, iba din yun kasi ang programa. Madami kasing dala sana ito si Kuan. Meron pa nga itong food delivery. Meron pa din itong tricycle sana supposed to be. Pero wala pa pong guidelines na binababa. So, ma'am, lahat ito palagi dependent sa guidelines. Kaya nga, moving forward, marami na kaming gustong i-establish din na ay sana meron na tayo talagang comprehensive. So, tinitingnan din natin yun kasi hindi po madali ma-establish na mga automations natin. So it's a challenge, but we welcome that as an opportunity actually. Always an opportunity to improve whatever system we have. Ganun tayo din. Dugang ni ini, nagpahimang noosab kini sa mga barangay aron nga dito lang unta magpalista ang mga tricycle drivers. Yung sa barangay actually, there are some who express na this is a good opportunity for them to also establish their own data, no, na kabalo po sila, maunang mas muingganyo sila nga dito po mo adto sa ilahang mga constituents para sila mismo na sila ay data nga makuha po. Tungod kay sa kadako sa atong population for the transport, no? Anagong, ang data manggod, ang data ni mo karun, pwede na maglahi ugma. Kaya in the same way nga, kung may mga anak or may naiganahan mag-drive. So, ingana siya ma'am, but then again, naatay ginatawag ang mga baseline. So, na-establish naman natin yung mga baseline. Kahinom dumang ang deadline unta sa pag-fill up sa application kaniadtong April 26. Apan tungod sa nahitabo nga pagdagsa sa mga tricycle drivers sa ilang buhatan, gi-extend pa kini og usa ka adlaw. Apan walay kasiguruhan nga malakip sila sa matagaan og subsidiya. Sa adunay dugang umuubos sa 7,000 ka mga tricycle drivers, franchise and non-franchise, 1,314 lang ang na-validate. That remains to be seen, ma'am. Hindi natin pangungunahan yung national kay even the Libreng Sakay is a national program, no? And ito kasi naka-anchor doon sa mga programa nila sa national. So let's just hope na sana may mga part 2, part 3 kasi medyo hirap din talaga yung ating mga kasama dito. Daghang salamat kaning mga Eva sa imo ang balita. Validation ang himo problema. Usually matagaan magyud niini atong pagkabalo niini ang adunay mga franchise holder. Ang ako pangutana, wala ba'y listahan atong lokal nga panggamhanan nini mga franchise holder sa tricycle, mga kabrigada? Karon mas mapadali unta ang pag-process niini kay na may guidelines kagikan sa national. Karong dili man ingon ana mga kabrigada, aron mas mapadali ang pag-validate sa lista. Naabay listahan ang atuang lokal nga panggamhanan nini mga franchise holder nini mga tricycles, mga kabrigada. Nganong gikinanglan pa man, magpalistag balik ka. Ngano wala din ni record kani mga yellow plate, mga kabrigada. Kay matod pa, matagaan nini nga, doon na may mga prangkisa. Diba? So mauna siya karon ang mga pangutana nga di na to matubag-tubag. Sila rami makatubag niya na. Nganong iyan naman, sumutog kalangan eh, kasi syempre magpalista-lista pa niya mga kaisunan. So mauna ato ang ginapangutana karon na. O, unsaon na lang po, kani mga walay prangkisa. O, diba? Nabay-tabang ang lokal nga panggamhanan ni ini nila. Kay naman po na sila diya, nang inibuhi mangyapon na sila diya. Kay wala pa man po na sila natagaan o prangkisa sa tuwang lokal nga panggamhanan.
adunay mga nag-apply itong una, kanilumdum mo, adunay mga nag-apply itong una mga prangkisa, wala ginatugutan ng uban tungkol aning na-classification sa motor. Di ko kalimutan na ba, na-classification sa motor, nga ang ilahang prangkisa ko nung di ma-aprobahan. Muna yung mga iyon anak nga mga problema dati mga kabrigada. Oh, mauna ang gikinahanglan nato ang matubakay. Luoy po kayo ng mga drivers ng tao. No? Kaya siyempre sa pagkamahal sa gasolina karon, unsaon na lang ang ilang kita mga kabrigada. Pila ilang magasto sa isa kaadlaw, na siguro rin sa mga 300, gasolina pa lang niya. Siyempre, driver ka, dili imuhan tricycle, na kay boundary. So pila na lang mauli nini mga tricycle drivers mga kaigsunan. So mauna din nato mamahay, ng usahay, ang ilahang pamasahe, pila imong hatag, maugi na siya mga kaigsunan. So ang kisi kaluluoy, ang mga commuters na pod. Mauri siya ang mga kabrigada ang problema dari sa syudad sa dugay na kayong panahon nga wag yun natagaag solusyon. Ah, kaning tricycle, kaning atong transport mga kaigsunan. Pila na, ah, labin pa, siyam katuig, naglingkod ang samtanga administrasyon. Wag yun mo matagaan in tawon o pagtagad. Wag yun mo matagaan ang solusyon mga kabrigada. Naaman, pero pipila lang. Katong gisiguro lang yun siguro nila nga ilaha mga kaigsunan. Kaklaro mga kaina. Gisiguro nila nga ilaha lang ang ilang mga napaburan mga kaigsunan. Pero how about ang uban? Mao na siya dapat ato ang ginapano ba? Nga dapat, kung serbisyo gani sa pangkumbyerno, para sa tanan. Dili para sa pipila lamang. Sa itong pagbalik at ang dugang kaalam o mga pangutanang legal, mga kabrigada din hina sa Di Pwede Yan! Balik kita sa itong pagpanag-uban mga kabrigada o ganiya na ang dugang kaalam para sa itong mga kabrigada karong adlawa. Dugang kaalam, mga kabrigada. Gisugda na ang tulo kaadlaw nga local absentee voting sa mga kapulisan, media o mga pili nga personahe sa gobyerno nga dili makaboto para sa May 9, 2022 elections kaniadtong Abril 27 nga magdugay hangtod Abril 29. Gipahigayon ang absentee voting aron mahatagan og tsansa nga moboto ang mga nagatrabaho isip mga law enforcement agencies tungod dili sila makaboto sa mismong adlaw sa eleksyon. Ang uban, misalmot tungod sa layo sila sa ilang trabahoan o presinto. Sigun pa sa election officer sa COMELEC Jansan nga si Attorney City Garangan, ang mga application para sa local absentee voting diretso na sa head office sa COMELEC samtang ang paghanay sa media. Moagi pa matud pa sa ilang buhatan, apan wala matud pa yung media ang nag-apply para sa local absentee voting. Ang local absentee voting gipahigayon sa Coronadal City samtang sa dakbayan sa Jensen para sa mga miyembro sa militar o sila sa COMELEC. Igo na lang magpahigayon og supervision sa maong aktibidad. O karon ato nang tubagon ang pangutanang legal sa ato mga kabrigada. Kini ang unang pangutana. Attorney, aduna ba koy katungod nga sitahon ang among silingan nga nibuhat og basketball court sa kalsada at ubangan sa among balay? Alang sa tubag katong makauban live via Zoom si Attorney Psyche Fontanilla Mamadra. Attorney, may hapon. May hapon o may hapon sa mga nagtanaw o nagpaminaw sa ato akarong adlaw. Assalamualaikum. May nga po na, attorney. Ang una na itong pangutana, attorney, aduna ba daw siya katungod yung sitahon? Ang iyang silingan nga, mibuhat og basketball court. O, atubangan pa yun daw. Sa kalsada, atubangan silang balay. Unsay ano na ito, ano yung attorney? Unsay maingon ni mo? Ang kalsada, dili basketballan. Do, kultura na yun na ito ng mga Pinoy na ay basketballan sa dalan. If ang gitukod is permanent structure, maski kinsa, na kumbaga pa na perwisyo sa kanang basketbolan, pwede mo reklamo, pwede sitahon. Kanang gamay ta nga komunidad, no, dapat napuntay pagbatsyag na ginatawag ba para sa ato ang mga isig katawo o mga kapitbahay na ito. Sa aba na ganyang nag-basketball, butangan pag hindi mo dira o permanent na basketball ring, then definitely, no, pwede gin siya mo reklamo. In fact, dili lang siya, tanan nga na perwisyo, pwede mo reklamo. Oo, pwede kayo, Tornino, pero
basta mas maayo siguro ang torneo, reklamo na lang niya sa iyang purok. Kaya basta unya, makakos pag-away, o siya mismo ang musita. Ilaan beta, basta masita o sakay. Alam mo, palag. Ano mo sa platform? Attorney? Mm-hmm. Okay. Alright. So pwede rin yung kayo nga si Taon, o ireklamo ni mo sa imong purok. Mas maayo kung ireklamo na lang sa purok, aran walay gubot, mga kabrigada. Kini ang ikaduhang pangutana, gikan sa atuang sender. Attorney, aduna unta ko'y gusto kasuhan. Kaso, wala pa ko'y budget sa karon. Pwede ba na ko siya pasakaan o kaso kung naan ako'y budget? Bisag pila na katuig ang milabay? Depende sa kaso. Mm-hmm. Kasi una no, na ay mga criminal cases na dili ni mo basta-basta lang pasagdan o kang kanusa lang ni mo trip na mo file o kaso. Libel, for example, prescribes a year after na nag-libel ka. Or halimbawa, nakapatay o tao, ang pag-file o kaso niya sa iyaha dapat within 20 years. Kung mga civil cases, depende po na. Like for example, kanang ejectment na ginatawag na to, that has to be filed 30 days from the notice of demand. So dili pwede na kung kanus alang ni mo trip o kung kanus alang ka na i-budget, mag-file ka o kaso. So ang importante ni Ana, no, kung wala kay kwarta o qualified ka sa PAW, pwede ka mag-ask for assistance. Kung criminal cases, the police is obligated to help you file the complaint. Kung halimbawa nga nakay kwarta pero nakay gusto ng abogado, dili ka ka-afford kay medyo mahal-mahal, you can also look for other lawyers nga nubo gamay ang ilahang rate. So dili dapat rason na walay kwarta lalo na kung PAW qualified na lingkuran lang nimo ang imong katungod. Nag-siskot ka ganina, attorney, basta criminal case. So, pwede rin yung kaya sila magpatabang sa kapulisan. Tama ba, attorney? Actually, pwede yun na. Kaso lang, siyempre, kung isa nag-trabaho ang pulis, mahingon na pwede, balik lang ka. Balik lang ka, balik lang ka. Pero you can actually insist. Mo lang ako ba, dili sila mo pa-assist. Kaya siyempre, madugayan sila and all. But actually, dili sa Pilipinas, tama man ano nga mahal yun ang hustisya, dagang filing fee, ang private na lawyer, mahal. Pero there are alternatives that you can use, like yung police, ang PAW, no, and other agencies that could assist you in filing a case. Ayan. Okay, dami pa kayo tayo iwan ka ni mga attorney, dagang patang itong mga pautana, pero di naman po dumutugot ang oras, kaya medyo nataas-taas ang discuss ganina, attorney, sa ubang mga issues. Salamat, attorney Saiki, sa paghatag na pwede mo o laing na paghigayon dali sa programa sa Di Pwede Yan. Thank you kayo, attorney. May hapon. Salamat. May hapon po. Naapod ba, boy, mga legal nga pangutana nga buot ninyong matubag? PM na sa amo ang programa sa numero nga naasa inyong mga TV screen. Og unya, mga kabrigada, ayaw mo kalimot, alas 7 sa gabi. Mga kaigsunan nato, at tagin ninyo ang pagrampa ni Mark Rojas, usa sa mga host sa Happy Dreams. Kauban siyempre ang pamilyang Achievement with Integrity Movement, kun aim ato sa ilang ipahigayon nga rally diya sa may basketball court sa Purok Saway, Barangay Labangal. Kita-kits taon niya dito, mga kabrigada. Mga kabrigada, ay hapon mahuman ang among programa. Ayos at mong kalimot. Nga i-subscribe ang atong official YouTube channel nga Brigada News TV Official. Aron permanente kita updated sa mga balita. Ug kana, mga kabrigada, lain na usab nga hugna sa pagutingkay sa mga isyong dili angay baliwadaon o mga isyong angay hatagan og igong pagtagad. Sa makausapas ang ngalan ni Brigada Erin Dicacion, kini si Brigada Rowel Dumantay. Lahi ragyod, ang dunay kaalam, aron sa ingon katungod nato, dili mayatakan. Aim for a better life. Aim the Jensen Dream. Barug Jensen, kini ang Di Pwede Yan!